Hello mga ka-friends, maayong buntag, maayong udto, o maayong hapon. Kanatong tanan, naa sila namin karon lingaw, kaysa na namin sa tanaw sa iyang tanom nga upo, di ba mga friends? Kung nabitaw tay tanom, malingaw ra gyud ka magtanan niya, labi na kay duura sa imong balay, lingaw ra gyud ka kay mga friends ay mauning gitan-aw niya kay daghan na kaig laya. Nya kinahanglan gini siya nga pangwaon ning laya kay mao man ay makakuan og dili na siya magsigi og pamuwak. Nya daghan ni kani siya og gagmay nga bunga nga itoy-itoy, anamon gini siya og gunting pangwaon kay para nga maayo ang dagan sa iyang pagpamunga. Nya nakita ni na namin so napay bunga diot maputol sa gunting. Nya mao na siya nga kanang malingaw ra gyud ka inimbis buntag unahon sa gininimo kay ngano makatabang manggod nimo sa akong panggarden bitaw dako kayo ning tabang nga dili bitaw ta kapalit kaayo og gulay bisag upo lang ni siya pero daghang kay bunga makabaligya pag gyud ka pwede man ta mohatag pero naapo ta ibaligya gamay kay daghan man sa nigig kaig bunga. Nya mao bitaw na mga friends nga kay baw ko mga friends nga daghan sang maibog ug mananom og upo pero dili nato irason mga friends nga kana bitaw moingon ta nga adi ko mananom oy kawa koy lugar pwede ra gid mga friends diba magsinak ko magbugas pangwa oy nigaya buat to ang katong sako moy sudlan og yuta bali duha ka sako duha ka punuan imo tong iatbang ang imong tanom adto nimo ibutang didto pag dagko na magpabarog ra ka og usa ka kayo o duha mao na to maghimo na ka og pakatayan dili gid nato himoong babag nga wala tayuta kon ganahan gyud ta mananom mao na giingon nga dili nato irason nya mao ni samtang dili pa gyud ka kapalit sa merkado nya mao na mga friends ni suong sina namin siya sa ilawom kay ito pa manday bunga sa ilawom nya kani daghan kay ni siya mga friends. Basta pasalamat gid ko sa Ginoo mga friends nga uday-uday gid ang bunga basta sigihan bitaguan mga friends no nindot gid kaayo ang atong pagpananom ubanan po natos mga pag-ampo nya mao na siya nga kaning saging ani nga tundan daghan sa kainig bunga nya nigakos siya nga ri nya nagplano gyud ko ani nga tuknon ni siya tanawan ninyo mga friends nya mao na mga friends kay baw ko mga friends nga kung nalingaw mo sa akong video palihog lang intang ko like, share, and follow aron po din taon malingaw po sina namin dako na kay nang tabang ninyo na ako mga friends sa akong pangidaron karon malingaw na malanggi ko masigig pananom og mga utanon kani say akong gi-update mga friends kay tuwa sa luyo ang uban ani mga tanom na ako mga friends nya mao ni siya bisag ingon ani lang ni daghan-daghan na ginig bunga niya nababa mo mga friends ikaduha na ni akong pamunga sa upo bali ikaduha na ni siyang pamunga pero mayroong bunga di kay to siya daghan pero at least ako ato nakabaligya gyud ko ato nya mao na siya na nasa ilain nga harvestonon mga friends pero di pa gid kay siya guwang alanganin pa siya anong kalingawan gina ni kuha ang mga laya mao na nailingaw na to mga friends kay magsige taglaag pag wa man tay maani ana samtang wala tas balay mao man tas ato mga obligasyon nga rita sa garden nya mao na siya mao na mga friends nya daghan salamat sa pagtan-aw thank you for watching. Bye.